Easter natong tanan. Malipayon kayo ako nga motimbaya og miingon, malipayong Pasko sa pagkabanhaw natong tanan. Ilabi na gayod sa akong mga amigo ug amiga, ilabi na gayod sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, sa mga madre o sa mga religious brothers. Usbon ko, Happy Easter natong tanan. Ako gyud nga timbayahon nga sa usa ka malipayong kasaulugan sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong mga mag-uuma ug mga mananagat, sa ato nga mga magtutudlo, sa ato usab nga mga kandidato. Hinautunta nga inyong nadungog ang wali nga akong gipadala sa mga kaparian nga ang kandidato nga atong butuhan mao kadtong kandidato nga nakahimo sa gitawag og Corporal Works of Mercy. Kandidato nga nakatabang sa ato nga mga kaigsuunan kay sa wala pa sila hatagi sa rinda sa pangagamhanan, matinabangon naman sila. Tingali kung hatagan na sila sa rinda sa pangagamhanan, mas matinabangon pa sila nga mohimo sa ilang obligasyon. Busa akong timbaya sa mga kandidato nato, hinautunta nga inyong basahon pag-usab ang Matthew 25 versikulo 31 hangtod sa 46 o kini gahisgot bahin sa Corporal Works of Mercy nga atong Ginoo sa diyang muhukom siya mangutana lamang kung kita nakatabang ba sa mga nagkalisod-lisod sa mga kabus. Sa dili pa ko magsugod, ako di ay greetings timbaya ngadto ni Monsignor Boy Naron nga magisaulog siyang sacerdotal ordination anniversary ugma Abril 19, ika-37 niya katuig pagkapari ngadto ni Monsignor Boy Naron. Malipayong pagsaulog sa imong pagkapari o ginaot nga ang Dios sa kanunay magauban kanimo aron ikaw magmakanunayon nga matinud-anon sa imong pagserbi sa imong katawhan nga gihatag kanimo sa simbahan. Ngadto ni Monsignor Boy Naron Jr., again I say happy sacerdotal ordination anniversary. Ang ato karong ebanghelyo nining unang adlaw sa oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Ang mga babae midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang nanlakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakitagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gisubornuhan nila og daghang kwarta og giingnan, ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay maigo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay nga kabalak-an. Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayud karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, una sa tanan, atong hinumduman nga ang Pasko sa pagkabanhaw mao gayud ang pinakadako o pinakaimportante nga kapistahan sa Katoliko Romano nga simbahan. Busa ako nahibulong kay nganuman nga ang mga Katoliko wala man kayo nag-celebrate. Ay pasabot nako nga nag-ihaw parog baka, nag-ihaw parog baboy o dunay mga kasaulugan tungod kay kining piyesta sa pagkabanhaw ni Jesus mao man ang pinakataas, pinakadako ug pinakaimportante nga kapistahan
sa simbahang Katoliko Romano. Mas pa kini sa pista sa atong patron, mas pa kini sa piyesta sa mahal nga Birhen Maria. Mao nga ato gayon nga sa ulugon ang kapistahan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo nga usa ka dako o labing importante nga kasaulugan. Mao man bitaw nga ang simbahang Katoliko Romano nagpahinumdum ngayon kanato pinaagi sa sulti ni San Pablo sa 1 Corinto 15 versikulo 14 nga nagaingon, kung wala mabanhaw si Kristo, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang inyong pagtuo. Muna nga importante gud kaayo, matud pa ni San Pablo, importante kaayo ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ari kita sa ebanghelyo. Ang ato pong ebanghelyo nindot pud kaayo og kasaysayan. Unya ato kining gikuha sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Una sa tanan, atong hinumduman nga ang mga babae kaniadto sa panahon ni Hesus wala tagai og dignidad og dili pod katuhuan ang mga sulti sa mga babae. Pero karon gigamit ni San Mateo ang mga babae. This is a very radical and a revolutionary idea. Nganuman, tungod kay ang mga babae mo'y unang miadto sa lubnganan ug unya ilang nakita nga wala na ang lawas ni Hesus. Mao to nga sila midagan aron pagbalita ngadto sa mga tinun-an. Kung atong hinumduman bisan si San Juan kagahapon sa ebanghelyo gahisgot gihapon sa mga babae nga miuna pag-adto aron paghimo sa seremonya sa pagpahumot sa atong Ginoo. Unya didto gihapon si Maria Magdalena o si uban nga mga Maria, tulo ka Maria, didto sila pero ila gyapon nakit-an nga wala na ang lawas sa atong Ginoo. Pero ang importante ani mao nga ang mga babae mo'y unang gihatagan og pribilehiyo aron makasangyaw sa mayong balita bahin sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. This is very revolutionary in a sense that the women were not given credibility by society, but now women are being sent in order to proclaim the good news concerning the resurrection of our Lord Jesus Christ. Usa kini ka maanindot nga yugto, panahon o teksto tungod kay sa ang ebanghelyo gahatag man gayon o kining dako nga papel sa mga babae aron ipakita nga ang duna gyud ay equality bahin sa lalaki ug sa mga babae. Mao ni nga kanang tungod niini daghan na kay karon sa ato rang mga panahon, daghan na makayong awareness, daghan ng balaod bahin sa mga pagpanalipod sa katungod sa mga kababayen-an. Apan kaniadto sa kunang gikasulti ang mga babae gitratar sama sa usa ka property, usa ka butang nga giangkon sa mga kalakin-an. Pero karon gihimos nila ang una gyud nga pag-abli sa tong ebanghelyo karon ang mga babae mumiadto sa lubnganan o sila nakakita nga nawala na ang lawas ni Hesus o midali sila pagdagan aron pagbalita niini ngadto sa mga tinun-an. Unya sa dihang naglakaw sila padulong ngadto sa mga tinun-an migalit og pagpakita ang atong Ginoo ngadto kanila og miingon ang kalinaw magauban kaninyo. Nindot kayo na no? Ang atong Ginoo mao gayud ang tag-iya sa tanan, sa kalinaw, sa kalipay ug sa pagka matinabangon o pagka manggihatagon. Ang atong Ginoo tag-iya sa kalinaw. Uy, kung naabitay kalinaw, nindot kayo ang atong kinabuhi. Kung naatay kalinaw, sayon kayo ang atong pagkatulog. Kung naatay kalinaw, dili mo taas ang atong blood pressure.
Kung naatay kalinaw, dili ta stressful ang atong kinabuhi. Kung naatay kalinaw, kita mamahimo gayud nga malipayon sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyok. Pero wala galitay kalinaw, aburido atong ulo. Kung wala galitay kalinaw, daw ang Satanas mo'y gahari sa atong kinabuhi. Kung wala galitay kalinaw, dili yun maayo ang dagan sa atong kinabuhi. Mao na nga, nindot kaayo sa diha nga nagpakita ang atong Ginoo sa mga kababayan, diha iya diha yung gihatag ang kalinaw nga mooy magdala sa mga kababayan sa katawhan ngadto sa maayong kabubuton. Unya, ang mga babae nihapa o mihalok sa tiil sa atong Ginoo, misimba sila. Pero unsa gisulti sa atong Ginoo? Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong mga igsuon ug padtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Nindot kayo ni ang maong istorya. Una sa tanan, didto sa Galilea, didto sa dagat sa Galilea, iyang gitawag ang iyang mga tinun-an ug dinhi na usab sa iyang pagkabanhaw, iya na usab nga gitawag ang mga tinun-an nga magkita sila didto sa dagat sa Galilea, the Sea of Galilee. Nindot kayo no, sa diha nga gitawag ni Jesus ang mga tinun-an gasugod didto sa dagat sa Galilea. Karon nga nabanhaw siya, magkikita siya kanila didto na usab sa dagat sa Galilea. Kini bang gitawag og reunion. Doon na gitay reunion, malipay man gyud ta. Kining adto man gyud ta sa lugar diin adunay mga gitawag og memories. Dunay gitawag og mga paghandom sa pagpasalamat. Kini biyang atong pagpakig-uban, nagtuo lang ta ba nga lipay-lipay lang. Pero kini din atong pagpakig-uban, naghimo day kini og mga lama sa kagahapon nga nindot kaayo nga makapatik og handurawan diin ato yung masubli tungod kay nindot man nga handumon ang mga kagahapon. Mao ni ang nahitabo. Gusto ni Jesus nga maghandom sila sa ilang nagreunion sila didto sa dagat sa Galilea aron ilang mahinumduman ang tawag niya, ila pong mahinumduman ang mga wali sa atong Ginoo, ang mga pagtulunan nga gisulti sa atong Ginoo, mga pagtulunan diin siya miingon nga siya magpasan sa krus, mamatay siya, unya sa katulong kaadlaw siya mabanhaw. Hinumduman nato ha, si Pedro wala ba dayon makatugot nga makadawat niining pag-ingon nga mamatay, magpasan sa krus. Wala biya ma-register sa hinuhuna, sa hunahuna ni Pedro ang bahin sa pagkabanhaw. Ang iyarang nadunggan mao gayod nga si Kristo magantos, magpasan sa krus, unya mamatay. Pero ang atong Ginoo nihimo dayon og koreksyon sa kan San Pedro ug giingnan ang imong panghuna-huna dili huna-huna sa Ginoo, huna-huna sa tao. Unya giingnan pagali siya, paluyo kanako, ayaw og pag-una-una tungod kay ang imong huna-huna iya ni Satanas. Sakit pero giklaro sa tong Ginoo ang importante sa pagkabanhaw nga ang Ginoo tungod kay siya matuod nga Dios ug matuod nga tao, dili siya mamatay kun dili mabanhaw siya. Namatay siya pero mabanhaw siya. Mao ni ang nakaanindot ngano nga magreunion sila para ilang handumon ang mga pagtulunan nga gihatag sa atong Ginoo ngadto sa mga apostoles. Kana bitawng nindot unta kaayo ba kun dili lang do namang gyud Hinuoy kining pagkabanhaw, pero nindot unta kaayo no nga kining kanang atong mga ginikanan nga nangamatay na, kana bitawng makita po nato unta sila physically, magpundok ang mga igsuon, unya murag dunay reunion ba, magkaistoryahanay
Nindot unta kayo ako yung pangandoy yun unta nga kining magkatapok pud mi mga igsuon. Pero lisod man kaayo kay nangatiguang na nga akong mga igsuon, tiguwa lang na manggali ko. Nagkaunya nangamatay na, duhanay namatay sa akong igsuon, si Attorney Max ug si Alel. Unya ang ako pong papag mama nangamatay na pud. Ang akong mga apuhan nangamatay na pud. Pero nindot yun nga naay reunion sama nga ang ato nga Ginoo mitawag sa mga apostoles o iyang giingnan, gisugo niya ang mga babae o giingnan, ayaw kahadlok adtua hinuon ang akong mga igsuon, paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Beautiful memories, reunion. Mao gyud na nga ang nakaanindot sa kagahapon. Muna nga ako gyud hangyoon, ako gyud nga dasigon ang mga katawhan nga muhimog reunion. Kunya kunala galita nagpundok na galita sa usa ka reunion, dili nato tigawon. Kanang ato lang handomon ang mga kalipay. Kunya dili ta mag-away, kunya dili nato kanabitawng atong buybuyon ang usa ka tawo, atong usa ka igsuon, o dili nato mahayan ang atong igsuon. Tungod kay reunion sa panagtapok nga malipayon aron positive kaayo ang kining gitawag og energy nga mukuyanap sa tibuok nga palibot. Ug mao kini ang gihimo sa tong Ginoo. Iyang gisugo ang mga babae aron musulti ngadto sa mga apostoles nga siya gusto makikita kanila. Samtang ang mga babae galakaw dinhi pod ang mga gwardiya, ang mga nagbantay sa lubnganan miadto usab sa kadagkuan sa mga pari og nagsulti bahin sa nahitabo. Pantayin ninyo ha, unsay gihimo sa mga kadagkuan sa pari. Unya ang kadagkuan sa mga pari nagkigtangbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gisubornuhan nila og daghang kwarta ug giingnan, ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Kini di gyud ni maayo ba? When you are a leader and you teach your constituents how to become a liar, that is not good. Mao ni ang gitudlo sa mga punuan, sa mga pari nga nakikitagpo sa punuan sa mga Hudiyo. O ang ilang laraw maura gayud nga ilang isulti ipanulti ang bakak. Mao ni nga dili gyud maayo. Unang mamili gyud ta ug atong mga leaders labi na karong Mayo 9, mamili ta og leader nga musultig tinuod. Dili kay leader nga butbuton, leader nga bakakon, leader nga magdala nato ngadto sa kadautan. Kay ang lungsod nga bakakon dili gayon makadawat og panalangin sa Ginoo. Unya kun naa manggali panalangin, daw hangin ra kining mulabay o ang masinati mao ra gayud ang mga kadautan. Muna nga di gyud maayong sa ka-leader mamakak og masayop ta o nasayop ang kunon nga nasayop, pero nga mamakak sama sa gisulti karon sa ebanghelyo dili gyud maayo. Usbon ko, tulo ka punto ang atong ebanghelyo karon. Una, giving power to women. Nga ang mga babae kaniadto wala hatagi og responsibilidad. Karon mao na hinuon ang unang magwali bahin sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ikaduha, sa diyang ang atong Ginoo nagpakita sa mga babae, siya mihatag og kalinaw ngadto sa mga kababayen-an. Ipasabot nga importante kaayo ang kalinaw sa atong kinabuhi. Ikatulo, nga ang mga leader dili gyud maayo nga maoy mangulo aron musulti og bakak. Mga igsoon, nindot kaayo ang atong ebanghelyo karon atol kini sa unang adlaw human sa Pasko sa pagkabanhaw. Hinaut-unta nga kita nga mga makasasala mabanhaw kita ug atong talikdan ang dautan nga mga kinabuhi tungod kay pinagi ni ana
atong gipakita nga kita nabanhaw usab. Yae ang imong pagpakasala tungod kay pinagi ni ana ikaw nabanhaw usab kuyog sa atong Ginoo. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Sa dili pa diay ako mupadayon, ako sa nga pasalamatan sila si Lydia Dolostrico, ingon usab ang iyang bana nga si Roel ug ang iyang anak nga si Oliver. Pasalamat pug ko ni Bebe Alporque nga mihatag og usa ka sakong bugas sa Archbishop's Residence. Ingon sab ni Bebe Mejos and family, ni Anita Mejos ug ni Mr. and Mrs. Rebocas and family ug ni Angging Aljas. Usa ka tagsa sila ka sako nga gihatag diri ug si Lydia Dolostrico mihatag og duha ka sako nga bugas. Kini kong mga bugas pod nga akong nadawat dili lang ni para sa akong balay, kundi ako kining ibahin-bahin sa mga pobre, labi na gayud sa mga makililimos dinha sa Gaisano ug uban pa nako nga makit-an nga nagkinahanglan og panabang. Muna nga salamat sa mitabang. Ako pod nga pasalamat ni Lourdes Bumidiano, kini si Manang Lourdes Bernard Bumidiano, salamat kaayo, ug ni Rosie Curayag. Ako pod nga pasalamat ni Dazel Humuad Tikson sa tanan niya nga gihimo. O ako pong pasalamat sa atong parish priest dina sa Sinakaban, uban ni Father Marvin Osminia, nila ni Needs Kabando, o si Needs Kabando, ingon mo sab ni Lutsi, o sa tanan, tungod kay niadto kong Abril 9, nihimo man sila sa PPCRB Voters Education nila sa Sinikaban Parish, ang parokya ni Father Darrell Rosales, ang parokya nga naghupot sa titulo nga sa Shrine, Archdiocese Shrine of St. Joseph. Akong pasalamat sa mitambong niadtong maong PPCRB Voters Education, ingon manusab sa atong mga leaders dina sa Sinakaban, sila si Oloy Dahay, ang Social Action Coordinator diha sa parokya, si Nanette Lampasa, si Danilo Alima, si Edna Daluz, si Nida Parmisana, si Alfredo Handumon, si Vicky Pakatang, si Aga Maghanoy, si Alma Patria, si Marian Kauit, o labi na yun ni Father Darrell Rosales. Ako pong pasalamat ngadto sa Knights of Columbus didto sa Calamba nga gipanguluhan ni Casey Villanueva nga dina sa Calamba. Ninyong tanan daghan kay sila, mihatag ako og kining recollection nila. Salamat kaayo. Unya daghan kay silang mitambong sa Knights of Columbus dina sa Calamba. Osbon ko Sir Knight John Villanueva, salamat kaayo sa imong pag-abi-abi. Salamat kaayo sa imong pagkamatinabangon. Salamat sa tanan nga mga Knights of Columbus dinha sa Calamba, Misamis Occidental, dinhi sa ato nga Archdiocese sa Osamis. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa rin ako mutapos, ako pong pasalamat sa Kuta Shrine nga mihimo sa penitential walk dinha sa Boulevard hangtod dinhi sa Kuta Shrine. Salamat kaayo sa inyong pag-participate. Labi na gyud ni Father Ondo Roma, ang maong director sa Kuta Shrine. Salamat po ni Father Dedeng Aguilar. Salamat po sa choir nila ni uban usab ni Engineer Ismail Larubis,
o sa tanan gayon, sa tanan. Usbon ko, salamat sa inyong pagka-matinabangon alang sa atong tinuhuan. Mabuhay ang Katoliko Romano, mabuhay ang atong pagtuo, padayon kita nga mamalandong sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Aleluya, aleluya, aleluya. Salamat kaayo kay nabanhaw ang atong Ginoo.